Siron sa kagabion, sa Incotasyo, nasa Agdres Menterio, gisuwayan ganiya, gunsay gyud ang Menterio, panahon sa alas 12 sa kagabion. Aritas unahagamay ha, kay taas-taas kining mga pantiyon dari nga gilaray. Sangko pa ni nga tos unahan. Pagkamingaw naman sa tungang-tungang gabi akong gisuwayan diri ug unsa gyud ang Menterio sa alas 12 kagabion, sa tungang kagabion ug unsa gyud diri ang Menterio. Mga ka-idol, musulti ko sa tinuod, ako ra usa diri gyud. Sus, grabe. Grabe kabugnaw sa hangin. Grabe kabugnaw sa hangin gyud. Ako'y something tamakan ako. Kuyawan ako eh. Nito spring day. Pastilan, pastilan. Abero kisantis mino bililatos sanggini, krus ignari si matiri, kang hindom sulati pre. O krus di Cristo salvami, bin sila krus todulos piligrus, ilmi muerte. Palayo ka mong mga dautan, mga kalagnon nga naadri. Manginaot ko, magampo ko nga maadto mo sa langit. Magpamisa ta sa tanang mga kalag, mga kaidol. Bisag wa mo kaila sa mga kalag, magpamisa mo sa mga kalag. Pwede ra na mga kaidol, magpamisa ta sa mga kalag. Sa Menterio, magbayad ra tag pila ka salapi, at least nga maluwas ang mga kalag nga dias Menterio. Kay wa sila laing pagkaon. Ang pagpamisa ra gyud ang pagpamisa, ang pagampo mao ra gyud na ilang pagkaon. So kamo mga ka-idol nga naminaw karon, pwede mo magpamisa sa tanang mga kalag sa kalibutan nga wala ninyo masayri og sikin sa pamisahan. Kanang pagpamisa makaluwas na, kay mao ni pagampo para silang mga kalag nga para maluwas ngadto. Ug diin sila dapita karon, maluwas sila. Pinaagi sa pagampo sa pagpamisa sa tanang mga kalag sa purgatorio. Kay dili naman sila magkaon og paan, kay patay naman sila. Ang ila ang pagampo na lang, ang pagpamisa na lang ngadto sa pari. Unsay nahibaw-an nga kalag, kinsa nga kalag inyong pamisahan, haron maluwas sila sa kalayo sa impyerno. Kay mauman ka na ilang labing importante nga kalan-on ang pagampo, ang pagpamisa, haron sila maluwas. Mga ka-idol, mura makugikulbaan. Namugnaw na ako mga balahibo sa akong tangkugo, murag gihuyop. Nga lahi kayo nga klase sa pagkabugnaw. Lahi sa klase na pagkabugnaw. Murag na akong gikulbaan. Kuyos. Picture to sa babae. Hala.
Si kuan man ni oh. Kailan man kuan ni. Si lah kaluoy ani. Naaman ni diri ang kuan oh. Naadri si Inting man ni. Sus Santisima. Jesus Ginoo. Ginoo taon. Luwasay taon siya. Wa ako magdahom mga ka-idol nga makit-an ako ni diri ang naong ni Inting. Silingan namo ni mga ka-idol si Vicente. Si Vicente wa ko masipat si Inting mo ni. Makita mo niya kailan mo taga barangay Bungtod man ni mga ka-idol matay wa ko magdahom sa paglibot-libot diri sa menteryo nga tungang gabi alas 12 ako magdahom nga nakita na ko yung picture. Wa ko magdahom gikulbaan kog maayo. Sus morsi koy muli na nakuha ni Ting. Ikaw maghani Ting. Sus Ting. Padayon na sa paglakaw ay ampot ka nga to sa Ginoo nga maluwas ang mga kalag ngadto sa ug asam kadapita ron maluwas in taon ka. Lah. Guys, maglisod ko pagpunid sa kuwan ka nag-iwag ko sa flashlight. Ako na pa ako ng flashlight. Kulitan ako yung picture nga kani si Inting kasimbahan man niyo. Nakahatag yung picture asa ka ni siya dapit tagilubong. Okay ba asa dapit tagilubong. Basta nakita na ko yung picture dira sa kilid. Si Kay ni siya nakita na ko yung picture asa ni gilubong. Ako kabantay ka sa gilubong. Kay nakaila ko anin niya. Anong di makailang silingan ni namo. Pero naliba atong balhibo nga. Sus, wag ito yun ah. Sus, Santisima. Jesus Christ, Salvador, Surgat, Limirami. Wag ito yun ah. Makakita ko sa picture oh. Karon. Sus, naliba atong balhibo. Ako rang usad rin mga ka-idol. Tangagon ko niya ang flashlight na ako kay para ba ako magupta niya ang picture o mabakita na ko sa inyo. Ngayon magay